Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Huwag ko magamit ang brake sa akong auto. Unsa? Doon na kay nagbinuang nako. Murag dili ko makatuo nga dunay nagbinuang ni Monak. Kadtong ginganlan og nupi maoy nakaingon nga nadiskrasya ka. Ayaw pasangin si Nopi. Nganong imo man siyang labanan? Siya ba maoy inahan sa imong anak? Siya, ma. Doon na si ka-live-in nga tumboy. Ma. Dili lang una ta magsulti mahitungod niya atong babayhana. Dili ko gusto nga ma-stress ka. Bago ka pang naulian. Ugma na lang. Ugma na kun mabalhin ka na sa imong private room. Ayaw lang kasuko ni Nopi. Unya na lang lagi ta magsulti mahitungod niya atong babayhana. Ni alang lagi gihapon kining imong bank book og authorization. Ingon man ang envelope nga akong gibilin paglarga nako. Kung di ni mo na kuhaon, diya na lang na. Wabi tayo laing musod din ng atong kwarto. Si Mama ra. Imo nang hipuson kay imo na na. Ako na nang gihatag nimo. Kung ako nang hipuson, dili mawa sa akong konsensya ang nahimaong sa hatihan ni mo. Sa? Nga nagpagamit kong lalaki aron ko mumapdos. O wa ko ikaw tug-ani nga diriran ako ang igbabayad nimo sa doktor. Kanang 5 million pesos. Ako nang palipay nimo. Tungod kay imo kong gihatagan og anak. Musamot ang akong guilt. Nga makonsensya kog samot tungod kay di-acknowledge sila sa iyang amahan. But honestly, wa gid ko'y kalibutan sa gibuhat ni Ronel sa live birth sa bata. Wala tayo mahimo, ana. Pero kung gusto ka gyud nga ako may ilhon ni Lucky, uban mo na ako sa States. Wa ginay problema kung muuban pa lang unta nato si Mama. Pero dili siya masukot. Kung papilion ka. Imo kong papilion kinsa akong unungan. No. Ayog lang na sa pagsabot. Love, nagatun ko sa paghatag og pili sa atong relasyon. Tungod ni Mama. Ikaw ray misabot nako. Og ikaw ray may offer aron patambala nato si Mama tungod kay dili pa ko anda mawad-an og ginahan na. Mahal kaayo nako si Mama Taling. Nakasabot ko ni mo, love. Pero ang kaugmaon manggod sa atong anak ang atong gilantaw. Gusto kong masunod niya ang ako apelyido. Para rasad ni sa mahayag niyang kaugmahon. Nagkasabot ko. Pero ayaw lang ko pug sa pagpauban nimo sa layo. Nga dili ko kauban ang ako ginahan. Sabta ko, love. Okay. Dili na ta mag-iskot, ana. Dagan pang higayon aron matun-an mo unsay angay tambuhaton. Aron mamahimong hayag ang ugma ni Lucky. Nalipay kaayo ko nga nagunahon na ka sa future sa atong anak. But not now. Ayaw una ron mintras niya pa si Mama o ako. Sige na. Di na ta mag-iskot, ana. Tingali, ning lain akong ihangyo nimo. Dili na ko nimo hikawan.
Unsa man na? Ayaw nagpasak-a din si Jack. Dili naman kinahanglan didaan ko nimo ana. Dili uga ni atubangon si Jack kung naara siya sa silong. Salamat kaayo, love, ha? Okay. Hindi na tayo mag-away, ha? Please. Kinsa man ko'y nangaway nimo? Hindi naman lagi kahugot o ginaksan ako, be. Mm? Amaw. Mm. Mm. I love you. Salamat, love. And I love you more. Nang taling, Ay, mahimo kong ikasulti si Nobi. ala, ni abaya si Alma Jack. Oh, ni Ate Salma. Oy, og muhangyo lang ko nimo Jack. Nga respeto hisab ang katungod ni Alma. Iyaning bay. Og kami, ego lang gipapuyo dinhi. Nang, wa man sa kuy daotang tuyo ni Nobi. Nakasabot ko. Pero nahibaw naman gud si Alma. Nga doon na kailaing tuyo ni Nube. Ako lang undang pabantayon si Nobi nang. Pabantayon? Nga naman Jack. Kami lang unta si Nobi ang magsulti nang. Nang, traidor ka na sa Alma. Unsa to imong gisulti Jack? Traidor si Alma. Kami lang unta si Nobi mo'y magsulti nang. Gano'n niya ka, Jack? Makigsulti unta kong Nobi, Alma. Believe ba ginako ni mo, no, Jack? Abi kay libre na mo sa kong pag-embargo sa inyong kumpanya? May isugon ka na may anhi aron magigsulting no, be? May kagawasan pa si Nobi, Alma. Ako na siyang asawa. Busaot sa pa may kagawasan? Og ikaw na lang unta may maghunahuna, ana? Jack, ikaw na lang. Dili ko gusto nga mag-away mo dinhi. Di man ko magigaway nang. Sa din ang gibuhat ni mo? Okay. May respeto pa ko ni nang taling. Busa, di ko mamugos sa kong toyo. Di kagihapon mo daog, Alma. Sirhin ang pultahan, ma. Oo, Alma. Akong sira na pultahan. Unsa may kipanghambog atong tawhana, ma? Wa man. Nangita lang siya ni Nobe. Ako siyang giingnan nga ni Aka. Way respeto tawhana. May pag ako magpaabot ka, bayran nila ilang utang. May pagkaniadto pa. Giembargo ko na ilang kumpanya. Nak, dinhibaya si Jack nangita nimo. Kahi sagnahong anang Jack, uy. Kipaw gina siya nga di ko makakatubang niya. Mamugos cute. Doon na siya gisulti, Nobe. Ambot, makauyon ka ba? Usa man na? Mao ko nung gusto siyang makigsulti nimo. Aron pabantayon ka kay traidor ko no si Alma. Unsa? Ako siyang gipangutana nga nung nakasulti siya ni Adto. Pero mao si pagduol ni Alma. Gididaan sa po ni Alma nga dili makigsulti ni Jack. Kinahanglan magmatngon ka ha, anak. Wasad ko makasabot sa akong gipati. Sa dihang nakita ko ang pait nga kahimtang ni Ronel. Hapit maputo sa bandage ang iyang naong. Unsa man gyud di ay ang nagrabihan ni Ronel? Ang iyang tutunlan, ma. Unsa? Oo niya, makasulti pa ba siya? Hagawaw raman tong akong nadungog niya, ma. Gusto unta ko mabalik sa ospital aron makita kung unsa na iyang kahimtang. Mayo tingali, nga mananghid ka na lang yun ni Alma, nak. Musugot ka siya, ma? Ambot lang sad. Pero mas maayo magyud nang mananghid ka, aron dili mo mag-away. Nahadlok magukungat ingalig laino niyag sapot. Wa ka man kahi pagbati ni atong tawhana. Nganong mamugos man sad ka nga magpakisayod sa iyang kahimtang. Amahan manggod siya sa kong anak, ma. Anak, Nobe, sayon ra kaayo nang ipanalipod sa matuod mong pagbati. Ma, Kung gusto kag umuadto, ayaw gibili ng imong cellphone. Aron dili ako mo makatubag.
Sagdi lang, ma'am. Suwayin ako sa pagpanangin si Alma. Igo raman ko mapagkisayod sa iyang kahimtang. Maulakin na. Kung mo adto kag yun, dadaang imong cellphone. Aron kung manawag siya, ikaw gyud makatubag. Ikaw mo makahatag niya rason nga nung wa ka dinhi sa ato. Asa ko man ka makita sa Ronel? Mangutan na hinon ko sa Snar Station. Hain rasunan. Uy, bay! Oh, Oh, ngali Toy. ka! Salamat nga nakita ta. Wala na si Ronel sa ICU? Wa naman bay, uy! Mga ikaduhan rong kadlaw. Tuwa siya siyang private room. Mahimo ko nimong ubanan? Salamat. Salamat sa imong pagpakabana na ako, Jack. Ronel. Niadyo ko tungod sa usa ka mainong danong butang. May nung danong butang. Mao na. Akrapihas na hitabo nimo, no? Nausab gyud ang imong tingog, no? May yung pagkadaot sa imong vocal cord. May gani kay... May gawas pang tingog, Jack. Maugid. May na lang lagi. Ronil. Wa ka mahibong anong nadisgrasya ka? Ang disgrasya, Jack. Dili angay nga ikaibong. Pero ang akong naipudngan ko anong wa ko makamit ang brake sa auto. Mao pa. Wa kay gidudahan kinsay traitor? Ha, Ronel? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!